How did you know that you had the virus? Ang first jud is kanang nagpa-swab lang ko because akong kauban mo ay nag-una and kanang nagdungan mi og duty that time. That's why pagkahibaw na ko nga nag-positive siya, na dayto siya gibati, gihilanta na siya, nag-fever siya, then sakit na iyang katunlan. So nagpa-test siya, then nag-positive. After that day na nakahibaw ko nga nag-positive siya, so I went to our infection control unit, then have to ko ana swab test. So kay syempre na scared man pud ko because of my kids o akong family, of course. So after ana ora na sa jud ko nakulbaan kay usa ra gud mi ka unit. So possible gyud nga makuha Mm. nako, matakdan ko. So mo to pag swab test nako that was May 31, then ang result came out atong pag June 1 gyud. Nya nanawag sila nako nga mao lagi na nag-positive ko. So as in wala jud ko'y laing makuan, hilak ra jud ko. Kay nabalaka ko, di ako wala kayo ko nabalaka sa akong self kay wala mo ko gibati. Murag asymptomatic ra ko. Pero nabalaka ko para sa akong mga anak, sa akong family of course. Wala pa kay symptoms ato. Wala pa. So natabaw na ka, na-positive ka. So what was the process, the whole process na imong gi-undergo? Pag nag-duty pa ko ana, ni duty pa I was in the ER that time. So pag tawag nila nako, naagi ko sa akong unit, nag-duty ko. Hospital ka gatrabaho? Pag tawag nila nga nag-positive ko, nagpahigaw na sila, ipagawas ko sa among unit, gisod ko sa isolation room. So dito na murag dito na jud tanan ni sink in na sa akong utok nga positive na ko since gipagawas ko sa emergency room. Nya gipasud ko sa isolation room. So ako sad nabalaka pud gihapon ko sa akong mga kauban ato nga nag-duty. So dito na pagsugod na ko nanawag na dayon ko sa akong mama nga mao na nahitabo nga nag-positive ko di na ko kauli. Kaya na ako sa isolation. Wala jud ko Mm. gibati as in way sipon, way ubo, walay hilanat, wala tanan. Ang ako amura na lang ko ginerbyos. Sa akong experience during quarantine days, sa 18 days ko actually nag-quarantine. So, 1 day ko sa Soto Isolation Center and then gikuha ko sa ambulance kay balhin ko sa BIC, Barangay Isolation Center sa City Central School. So, from there, kay syempre ang kamingaw di jud nimo kalikayan samot na ang kamingaw sa imong mga anak malayo kayo. I mean duol ra pero wala ka na anad ba nga malayo nila og nga anak for the longest time. So, pag katong Naninguha time day, ko, unsa imong ginabuhat ato naninguha day? ra ko sa akong self nga magpaayo since wala mi tambal didto. So kung if ever maglain lang among lawas like hilantan ko kay after after 2 days gikan sa pag-positive nako dito na lang gawas ako ang symptoms which is gilantan ako, nagka-sipon ako, pero wala jud ko giubo pero nawagtang jud ang ako ang sense of smell and taste. Dili na gyud ko kapilaw bisag unsa matamis, mahalang, maparat, mapait. Di jud sa jud ko katimaho bisag unsa ka humot o bisag unsa ka di wa jud ko'y matimahuan bisag gamay. Barado tanan. Unsa may inyong ako? And then, akong gibuhat dito, mumata ko early morning at 4:30 a.m. or 5 a.m. Mag-exercise ko, mag-jogging, dayon magtuog ko twice a day. So, murag paminaw na ko, kanang makatabang gyud ang pagtuog. So, a while ago, you were sharing na nagtuog. So, unsa pa lain na mga procedures gipabuhat sa imuha day? Actually, ang pagtuog is amuara na siya nga procedure gyud. Hasta ang pag-exercise. Amuara sad na, murag
self kanang paningkamot ra gyud namo ba para dili mi maluya kay we experience back pains kanang kakapoy sa lawas mura gyud kag kanang gikulata kapoy ibarog sakit imong bat-ang imong buko-buko ingon ana na imong pains nga ma, masinati ana siya so Wala ako kay inom na mga tambal. wala gyud ko nagpada. Wala, only paracetamol ra gid siya. Gawas kung pananglitan si bako nagpneumonia kana nanay tambal nga ihatag sa imuha kung giubo ka. Pero ug wala ingon ana lang nga pain dili sad ka pwede mo inom og mga kanang mefenamic or di jud pwede paracetamol lang gyud. So kung grabe ra diha ra nila dadon sa ospital. Kung symptomatic na kaayo ka lagi na kay kag na feel nga dili na nimo masabtan kung dili na kaya sa imong lawas that's the time dalhon ka sa ospital. Ano nimo pag-handle ang emotional, ang mental stress while being alone in the quarantine center day? Actually dako kayong tabang nako ang permi kong online daghan mag-send og messages nako nga laban lang day para sa imong mga anak, akong family of course, video call sa akong mga anak permi, sa tanan nga prayers nga ilahang gihatag nako sa ilahang giampo nako murag mao sa gyud akong gikuan og kuan kusog. Bal giinom, ang remedy lang kamo lang na ni kamo og exercise, nagtuob mo. How did it happen na nag-positive mo then after quarantine negative na dayon mo? So what do you think remove the Kuan basin siguro sa pag-exercise nimo murag nikusog ang imong immune system unya nag-double dose ko actually nag-double dose ko sa vitamin C morning and evening twice ko mag-exercise murag mao siguro mo nakapawagtang siya sa virus improve yourself mawagtang gid siya kung di lang gid siguro ka magpaluya-luya labanan ra gid nimo nasa mga kay kailan na tabang kung everyday nag-positive? ka mag-exercise. Okay, so mas maayo yung mag-exercise kada adlaw. Oo, napay mga nahibilin ngadto nga wala pa sila kapun pa sila nakagawas, wala pa ka-recover. So moorog jud ay plano. So feel mo na naanak kay COVID, mas maayo jud nang hantangwa pa, mag-exercise na lang jud ta everyday. Mm. Pero dili man guro recommended pa if wala pa jud symptoms. So those okay ra guro once a day mag-vitamin C, mag-calamansi. Oo. Okay ra gyud. So mo jud na kailangan jud natin ipakusog ang ato. Ang immune system ipakusog jud. So, what if ba kanang unsa imong ma-advise sa mga viewers, what if ilang family, so unsa imong advice nila? Kuan, akong advice lang gyud is instead nga mahadlok ta, mas dak-an siguro nato tong pagsalig sa Ginoo. If mahadlok ta, the more man gyud nga malo ang ato ang immune system kay magsige naman tag huna no. Magsige tag hilak, normal man gyud na. Like ako naka-experience gyud ko ana nga kanang almost na gyud ko nga mo breakdown kay naguol ko sa akong mga anak, sa akong family, of course, kay dili ra biya kami mo affected. Akong lola naapod sa taas sa amuhang balay, so kami gi-lockdown gid mi. So, ang ako ra gyud gikuan og kanang kusog is prayers ra gyud, prayers. Mao ra gyud na kay murag mas dako gyud ang ato ang pagsalig sa Ginoo. Murag the more gyud ta nga tabangan niya ang imuhang pagsalig sa imuhang kaugalingon nga dili ka mawagtangan og paglaom sa bisag unsa pa nay problema nga maabot nimo kay kanang kung asymptomatic lang gyud ka okay ra gyud ka dili ra gyud ka matildi ni COVID ang imo lang yung kahadlok murag ang fear number one is ang fear magod mura bag madala ka sa imong emotion ba nga kung ma-COVID na ka murag end of the world na kay daghan lagi kanang mga namatay, daghan ang mga nakuan, pero kung imo lang hunaw-hunaon nga wala kay gibati sa imuhang lawas, kuan ra gyud kanang mulaban ra jud ta. Kay mao magunay kahadlukan suban is nanay COVID kay kanang mamatay na ko ani kana na ko'y COVID. Pero wa sila kay bawo na maskin ikaw na wa gandi kay tambal lagi inom for COVID kinaayo ra Correct. exercise na okay imong immune system by vitamin. Ang among pagkaon ngadto kanang kuan lang kanang di gid siya ingon nga healthy among food ngadto kay naay morning pakanoon lang mi og kanang
buwad, itlog. So ang buwad makakatol sa tutunlan which is dili siya maayo para namo. Nya almost every day kanang lunch o dinner magsige na lang chicken. So nahitabo ngadto nag allergy ko since kanang allergihon kay kustanan. Asthmatic bay ako. So glad ra sad kaayo, thank God kay wala ni trigger ang akong hubak dito. So masakuyawan ko if mo trigger akong hubak kay syempre of course dalo ko na kog ospital. Pero sa ilang food ngadto kay murag maka-trigger gid siya sa hubak pero niinom kog antihistamine kay giburot naman jud ako ang ba tungod sa ilang pagkaon. Oh, unya murag sa City Hall So, daw na siya nga ano rasyon. wala ka gitubo ba? Oh, wala. Simbako. So although asthmatic ka, dili gyud ta mag-intubate jud ko ani kay mo biyan akong pamati na Oo. ako na ba Oo. ko. Oo. Wala ko ani. Correct jud ka. Mo sa gid akong ginahuna nga, uy, unsa ka ni kung COVID maglisod ako ginhawa ani kay asthmatic ko. Pero wala man, sus kaluis Ginoo, wala gyud layo ra gyud kaayo. Wala gyud ko giubo bisag single lang nga ubo nga. Wala gyud, wala. Claim mo sa quarantine, gi-swab test ka na negative ka, kapila ka gi-test para mahibaw ang negative na Actually, pag June 9 may gi-reswab which is 7 days pa ko sa quarantine period nako. Wala pa ko kaabot sa 14 days. Supposed to be i-swab test ko after 14 days. Pero since ang City Health kay ang ilang schedule man gyud na nila. So kung kinsa tong kung unsa tong naangad to, dili na sila mag-mind kung pila pa ka day ngadto. So mo to 7 days pa ko sa quarantine period ato giswab ko. So ni gawas ang result 1 week pod supporting dugaya and it came out positive gihapon. Nga nakahuna ko nga dugay na kay tustanan ang June 9 ni gawas siya ang result ni gawas og June 16 I guess 16 17. So by that time mga 2 days or 1 day ato gikan atong paggawa sa result ni hangyo nako sa among doktor sa Vicente Soto nga magpa-swab mig balik sa Soto kay para madali ang result kay 1 day raman mo gawas. So mo to gikuha mi ato after atong nagtawag ko, gikuha mi pagkaugma na ato pero dili na swab test ang gihatag sa amo kay kaduha naman mi giswab unya nilapas naman mi sa quarantine period na mo so gi-rapid na lang so migawas ang result sa rapid test positive na ko sa IgG ug IgM so meaning na anak ko antibodies na makasukol na si COVID sa akong lawas dili na ko makatakod pod. Mangutana sad ko about sa imong experience sa discrimination kay mo nagkita ko sa imong mga kay mga silingan na natin at mo pwede na to hisgutan diya. Sure, pwede kaayo. Katong time nga nakahibaw na ang mga silingan na mo na nagpositive ko, wa na kanang samok na kaayo, namalit na silang mga plastic cover kay arlos na lang ilang tibuok balay, ilahang putson kay duol sa amua lagi. Pero okay ra na kasabot ako kay syempre na nanagang pud sila sa ilahang kaugalingon. Pero ang pinakasakit nako is kanang mutawag sa barangay kay mo kuan sila mo sumbong nga ang ako adang family diri sa amua nagawas perimeter lockdown manggod na. So appeal gyud ang atubangan sa amua which is naa among water din naamo ang kanang garito. So pero ang gawa sa amua is naa na gyud na siya plastic cover giana na gyud ali sa pikas o pikas para walay makaagi. Pero manawag sila kay ngano kunong mogawa sa balay. Pwede man magawa sa balay ang kuan ang kilid sa amua wala na may makaagi ana. So dinha ko maglagot nga naay mga tawo nga mga ihas wala mulupad di ay ang virus. Sakto sa Kay droplets baya na siya. Gawas og magstorya. so na Dinha ko maglakot marag kaduha siguro sila kaduha mo siguro to nanawag sa barangay nga mao lagi na nagawas-was ang family sa amua. Uy Ginoo ko nya gamay ra gyud kayo ang tawo nga makaingon gyud tag nitabang or naghunahuna nga moadto sa amua kay moingon nga namoy isugo din ha ana
which is malipay ko anak pero ang uban gyud nga sakitan ko kay tungod ang uban is nabi ako sa Soto nagtrabaho no ako sa ospital so kasagaran gyud magpatabang nako so anak ko masakitan kay ang uban nakatabang ko nya nganong in times of ingon ani nganong ingon ana ilang gibuhat sa amoa Yan po na. oh iampo Pero na lang makita din mo ang mga tinuod nimo na kanang mga sincere din ng mga tao diha sa times na init. So, ay mag-ubay-ubay ang question diri sa comment section atong basahon ha. Sir, this should be reported kay na ay allergens ang chicken. Nasamot ang kasakit ang tao, especially mga asthmatic. Sakit ang swab test, ma'am. Naamgod sa video on how to do the swab testing. okay Tinuod to na, Duha usara ka man. swab. Or, ilong ang isa ka swab sa ilong duha ka ba? ilong pero lain ang iswab sa baba wrong man Mm. tong information sa uban Trending na video na sa ilong o sa baba, usara ka buok. dili to mao Lynette, thank you again so much for being here sa akong live stream. Thank you and I hope God will continue to heal you holistically pero para wala na kay ka ng problemahon in the near future and serve as well sa tanang mga problema ninyo pero especially kayo na Father's Day. Thank you so much, Lynette. Namo kay message for you. thank you sa tanan and God bless na sa tanan amping lang gyud og pag-ampo mahuman ra gyud taan ni no so after a week man siguro or next week mobalik na pud kog duty bakbaka na sad ni so prayers to all and God bless maura gyud na thank you Margaret Thank you so much. God bless sa inyong pamilya. See you soon. see you soon thank you Guys. So guys, that was Renette and I would really like to thank Renette for giving us the time of COVID-19 and I wish you well, Dai. Iampo lang ng mga tao na nag-discriminate nimo and I hope you thank you so much for everyone who watched this video. See you in my YouTube channel. I'll be editing this vlog and I'll be posting it there. This video with Renette, please do give your reactions and if you have well wishes for her, you can still leave them in the comments. She will be support my channel as well by subscribing to Marjet in YouTube. That's this, Marjet in YouTube, and I will see you guys after 7 p.m. with Bisaya YouTuber Club. Thank you guys. Have a great day and do God bless.